Ikuha gid sa mga kon. Shit. No. Ay! Choy, asay dool nga loading station dere. Gikan magud sa planet ni Nick. Wala magud ilo didto. Hala, murag robot. Ako si modified 5110. Na ako'y built-in MP4 Bluetooth camera, touchscreen og 80 gigs memory. Sa advance nyo lang battery pag binabala na. Singlong battery? Pag kinatahat na kayo ko. Woo! Nice ko! Palata, para kinata. Woo! Kuya, wag na akong ba? Mandiskuha, day mo? Dili man sa ingon nga permi. 6 times a week naman noon. Kini si 3210 nga flip top. Wala pala dyan eh, pasiluti ka do. Fuck ka mga bullshit. Wala pati shit. Pagtarog yun. God, look ko cellphone na ba? Guard, pagtel na ko where paludanan. Kasukaan na dyan kayo ang timbot. Yeah, woo! Gusto, okay? Woo! Yeah! Woo! Yeah! Woo! Yeah! Woo! Okay, let's go na. Balik ko pa diyan. Otok lamok, pagpayo niya. Kasukaan na ba may timbot? Kasi may kita na karon. Ano magpa-load man mo? Kinahanglan gid magpa-load ko. Kasi Megatron si panggubat sa ako. Aling asa kayo. Kailangan ko makabalos. Gumata sa mong talan! Bra! Ilabala na nanta magpa-load. Go, Ranger! After reloading, Shit, akong SIM card natagak. Ano na po dito? Dirty na na. Wala pa ng 5 minutes. Ayaw ka ba ka? Wala pa na germs. 5110, mangaon na tayo. Gutom na kayo. Ay na kayo magkawanog. Sino nagdamat to? Linatan ng sinilas. Parisan na kayo skin di inununan. Hastang lamia. O dumulan sang mo na akong ganahan. Wala yung lanta. Kubato na tos Megatron. Samtang mapauli na sila, nakatabo nila si Megatron. Megatron! 5110! Anong sige baka makabasa ako? Sige! Text message! kasi nga malama, maungita to yung text message. Basin, imong text message, napitang ilok, gabitaw ka yung flip phone. Nawataw nga sa dynamic super magnetic wave! Upag-upag ka! Tama yung mixing! Out! Buhay pa ka si 5110? Mapili ka niya si Megatron. Wanang wala na sab ang ngalan ni Megatron. At ang Mga kanapins and digits shit. The kanapins don't just don't stop. The kanapins and digits deep. The kanapins and fucking stick. Yeah, I'm gonna fuck to the back of left. I'm running mad. I'm shit by the click. The motherfucking clock, man. And we done did this shit, and we still do this shit. Y'all need to fix your